and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Akong tambag nimo nga ayaw nalang pagsigi og pahatod ni Mr. Martinez sa imong pagpauli. Bitaw, day, no? Tingalit masakpan mo. Pero, masag kumahadlok masakpan ba, Sofia? Unsa? Bitaw, okay nga naman eh. Uy, Kathy, be careful taon. Gamitang utok. Eat and run. Ayaw pasakop. Tingalit hipatian ka. Sofia? Oh, magpantay taong ka. Ambot ani si Sofia eh. Oh. Murag nadutla na raba kong Greggy. Unsa? Honest bitaw day, Sofia. Murag nadutla naman kong Greggy. Oh, come on, Kathy. Kuan man gud ay. Lahi man gud siya ni Franco. Oh, kaya nga naman is Franco. Franco? Nag-uga. Ansa? Nawagtang ang sex appeal. Ansa? Unya, day, wanay tagad lawas, uy. Nanimaho na lang taong singot. Kathy. Luod na kahit Franco, day. Ambot lang. Sapa ka diha. Uy, ikaw, ay, nga nung taon. Kamano, di makamutuon ako, nga kami may nag-ipon. Kuan man guday ka ng usahay pa. Aka na bang, dilit na kayo siya mag-toothbrush. Daghan na kay taliti ang ngipon. Oh, OMG. Unya, samtang si Greggy, day. Puti kay ngipon. Di ba kita ka niya, tupong pagid kaayo. Kanya, unsa pa? Si Franco, nanimahang piot-piot. Samtang si Greggy, day, oh my God, ang amoy sige. O dili sige, amoy Gio. Kathy. Laki! Sama niya siya mutuon ako eh. Pero buotan si Franco, di ba? Oo. Butan nga tanahon. Pero ay day. May tinaguan nga kinaiya eh. Oh, mao pa? Oh, masuhito jud ko. Masuhito jud ko kay asawa ko kuniyagod. May sikreto na kinaiya day nga di lang nimo mahibaw-an. Mao pa? Laki! Mahigayon magyud no nga magkalalis magyud na magtiayon no. Naaman jud ang away. Ay naku kanas Franco day, dili mo tingog na kog usa ka buwan oy. Oh? Anak si Franco? No! Ikaw wala jud ka makatugkad sa tinuod nga kinaiya ang tawana. Kay tan-aw nimo mura jud di ka makabuak og plato no. Di ba? Mura di ka buak plato si Franco. Oh, gani mo ginakaingon ko. Pero day, may sikreto taon ng batasan. Unya, basit nalimot ka. Nga naa na sa showbiz. Ha? Eh, dagan sa kinag-iring-iring day. Uy, dagan mo ko kaya na siya fans. No? Unya, ang hinampak sa mga fans niya, may kay mangitag paagi. Mao ba, Kathy? Ay, lagi. Ay, may kay mutago og sikreto. Di apay sabaw pa. Oh, Higop ading utan Bisaya. salamat day. Oh, ay, Oh, ngano ka pa? Mihigop ako kasi mong baba. kuan napaakan man akong dila na ko day. Hala, napaakan pa? Lamatod para ba nila kung mapaakan ang imong dila? Gilibak kuno ka ana. Buang nga eh. Kinsa kayo naglibak nimo pa? Ay, di na tinuod day ay. Napaakan ang giday. Dili kay dunay ng libak na ko. Okay, sige, tiwas og kaon pa. Aron mo pahuway ka na. Ay, ayaw na lang pagbiyahe karon. Okay, pero kuhaan ako sa mama nimo. O niya, kaya nimo? Oo, kaya ran ako. Nganong di man. Kayahon ako day. O sige, ikaw ang mag-iko pa. Unya, pagyuday ka nas Franco. Pastilanday. Ngil adyo ka nagkinaiya kung maoy mahubog. Ha? Mainom din as Franco. Oh, ay! Inom na ay. Sikreto kaayo. O, dili permi. Pero kung makainom day, ay, pastilan. Grabe po, uy. Unya, kanang makainom bitaw siya kanang mawa na'y buot. Magmaoy ra ba? Ha? Wala no?
Ana si Franco? Oh, lagi. So, anak gina siya, day. Makalagot lagi kaayo, eh. Kung makainom no, mahimong way buot, eh. Pataka na siya pangihi. Ew. No? Oh. Ana si Franco gyud? Yes, Sophia. Mo naman kung si misyon jud ko. Di bitay higayon no nga kanang napugwat jud ko kay Kay? naihian ang akong naong. Uy, Unsa? ay pastilanday nag-antos lang jud ko anang iyang kinaiya. Uy. Paya no? Pero ato-ato ra gid ni day ha. Ayaw gyud panabian ni, ayaw ni ipanultiglain. Kini akong gipanulti nimo tanan ron ha. Ang uoy dili uy naunsa pa ya intahong kakalain ana. Day, sus ako day. Martyr sa kay ko day. Uy. Kathy. Hala day. Nana si Greggy. Uy, wala na ana bitaw ay nay. Smiling pa kaayo. Og nagdaog nindot kaayo nga paper bag. Oh, day. Mo na ka na ang iyang gisaad na ako. Sige. Di ka na. Greggy! Here I am! Kiat lagi naong ni Kathy. Grabihang nakadaot niyang Franco eh. Kamao man sag ko mag-iring-iring pero di sa ko manaot og tao eh. Okay, tanawa, maray ka na nga kung gisaan ni mo. Ha? Ay, diya. Uy, ikaw ba? Imog yung gitinuod. Oh, hibaw ka, hindi ko makamaong mamakak. Oh, Greggy. Noon sa man taong ka, uy. Bisag wa pa niya, kani mong gihatag na ko, pero pinangka taman gihap ka. Dali. Anak, sige, tanawa na. Tanawa, ug makauyon ka ba? Okay? Sure na sure. Be, wow! Oh my God! Wow, Dior! Daoy! Ikaw gusto ka? Mahalon kini, dili ba? Ay, pag-isgot og presyo. Mag-isgot ka magpresyo in town. Almost 300,000. Unsa? Pa, unsa naman ka? Okay ra Okay lagi ko na ka? na. Walay problema na ako. Wala ba maglabad ang imong o? Oh, okay naman ko nak. Unya, kuhaon nimo si mama? Oh, paliw ko sa akong cellphone bi. Kay tawagan ako siya. Paiwaon ako nga kuhaon ako siya. Okay, kadihot. Tara akong cellphone, oh. Salamat nak. Uy, na, si mama ay, nanawag nimo. Baby, ako tubagan. Oh. Hello? Hello, Dong. Unsa naman ka? Okay na ka? Oh, okay raman ko. Palitan ti kag tambal, inig ulit na ko. Kuhaon ti ka. No. Ayaw na lang kukuha Huh? Hago ka na. Da ka na lang. Muuli ra kog ako. Pero, Ikaw ba? Nagpagkapana lang ko nimo. Dili ko gustong mahago ka. Maungda ka lang, okay? Ayaw ko palagutagod noon sa kaba. Concern ko nimo. Haba? so, di lang ka pakuha? Ayaw na, okay? Sige. Magpaabot lang ko. Good. Love you, Dong. Miss you. Miss you, sad. Ay. Ka-sweet ninyo pa. Wow! Kanina ka na bag! Yes, Ria. Wala, ko nice, ana, sana all. Unya, oy. Kangkang nasa karon. Straight. Bastos Sorry. ini. Sorry! Ano, Dili ka kuha ang Franco rin. Akong gitawagan nga, dili ko mapakuha. Kay di ko gustong mahago siya. Gilantan mo gudto. Nga, bisig nun anak na siya, pero pinanggabay na ko na siya. Char, overput ah. Oh, lagi. Mutuman masab na siya sa akong gisulti. Dili siya magpakuha na ko. Kuha pa pagkagihapon ni siya ni Mr. Martinez. Ay, di ko gusto nga magunahon akong dautan, pero nganong nagbakak man siya nako. Kati,
Ayaw guba ang ako pagsalig nimo. Ayaw inta. Oh, gusto. Muadto lang ko. Pero, dili ko magpakita niya. Panidaan ko ang iyang kalihukan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!